manuan kagahapon na ni Ombudsman Samuel Martires ang gobernadora sa lalawigan sa Sugbo katubagon ang unom ka buwan ka preventive suspension nga gipahantang sa ulahi. Kaya nung duman nga una nang gipaubos sa preventive suspension ang gobernadora gumikan sa mga kaso nga grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service. Ingon man kalapasan sa Republic Act Number 6713 kon ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials nga gipasaka sa usa ka Moises Garcia de Parine. Giklaro ni Martires gaway administrative offense nga gi-denominate isip kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act Number 3019 mao nga bisan unsa nga kalapasan sa balaod nga katugbang nga kasong administratiba batok sa gobernadora i-classificar o i-denominate nga grave misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service o bisan unsang kalapasan gipasabot ubos sa civil service law. Ini nagpasabot nga ang ombudsman wala naghimog reference sa specific provision sa Republic Act 3019 sa kamanduan nini sa pagsuspenso sa gobernadora. O na nang nagkanayon ang gobernadora nga illegal ug way basihan ang suspension order batok kaniya tungod kay ang special permit nga gihatag sa usa ka infrastructure development company giaprobahan sa provincial board taliwa sa dinalian nga panginahanglan sa pagsulbad kritikal nga kakuwang sa tubig nga nakaapekto sa mga residente sa Tibok Franchise Area sa Metropolitan Cebu Water District o MCWD nga naglangkob sa Cebu City og lain pito ka mga lokal nga kagamahanan. Si Martires niingon nga ang iyang buhatan kanunay nga patas og makiangayon sa pagluwat og mga desisyon o na nang gibarugan sa gobernadora kay legal ang suspension order tungod kay wa kini pagtugot gikan sa COMELEC. Dugang sa gobernadora nga dili siya obligado nga motuman sa kamanduan sa ombudsman tungod kay wala may pagtugot sa COMELEC ang iyang suspension.